ang pagtawon sa iyong adlaw Ginoo. Salamat Lord sa pagbaton o sa panalangin ni mga katawan ni mga niya sa mga tubangan nga magpatalimod sa iyong pulong at dila kasing-kasing ug nahong ibubo Ginoo ang spirituhan pagsabot. Kahit balo kaalam Ginoo na ila kabatunan ato sa pagbalik kami magpabiling nga nito. Salamat Lord sa pagbaton kinitanan ang ibalik ug itugyan nga isang ngalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Amen. Dalaygon ang Diyos ng lingkod at tanan. Dalaygon siya sa gyapon nga kauban yun na to ang Ginoo kanunay. Kaya mo ka na iyang gingon, di man gani ang panimalay sa Ginoo nga ato ata, siya makikuban ka na to. Mo ninitak na magpadayon ta sa pagpatalingog sa iyang pulo kay mao man ato ang suga sa ato ang dalag nga ato pagalaktan labi na tarong mga panahon na ron. Aduna ni mga katalabman moabot no. Una nga atong isgutan karon ang ato ang pagpangalagat. Kay kini atong pagpangalagad sa Ginoo aduna ni usa ka butang wa may bawi sa tao ba. Tinago kay ang Ginoo gayon nagtago sa iyang mga buluhaton. Pero iyan ay ipadayag sa mga iyang alagad nga kanang tinuod yun nga pinili niya. Mana mingon ko ninyo dili ni mahitungod sa posisyon sa imo pagka-Kristohanon about position of a Christianism, about anang worshiping, serving, praising, singing, receiving, baptizing, giving thanks, praying, going to the church, youth camp, conference, meeting, seminars, lecture, Bible study, choir, member, song leader, church member, bishop, reverend, and priest, pastor, and teachers. Dili ni may tugod ana. Ang kaluwasan dili na posisyon kung unsay imong gibuhat diri sa kalibutan. Kundili ingon ni Jesus Christ sa Matthew chapter 10 verse 22. Matod pa niya dito, and ye shall be hated of all men for my name's sake. But he that endureth to the end shall be saved. Mao na ang tuyog yun sa Ginoo. Nga bisan pa sa imong posisyon diri, pabuhat kag dakong simbahan, nagaamot kag mga abot sa simbahan, nagatabang ka sa tibuok kalibutan mga tao gipangatagan nimo tungod kay matud pa nimo ikaw usa ka nangalagad sa Ginoo. Dili ni about ana. Ang kaluwasan is about who shall endure to the end shall be saved. Ang makalahutay sa walay katapusan, maura daw maluwas. Kung di mo makalahutay, labi na kung di mo muadtog simbahan. Sabi nimo ang simbahan mo na ang gitawag og paghimaya sa Ginoo. Kung giilan nimo ang balay sa Ginoo, gihimaya nimo ang Ginoo. Kaysa sinugdanan pa si Moses gisugod gyud nga pabuhatan og balay ang iyahang pulong kanang gitawag og pabuhat og balay ang Ginoo ba yang Ginoo mo man ang pulong aron daw makiguban ang Ginoo sa mga tao mo na nay mga kasimbahanan mo na ang meaning sa simbahan balay na sa Ginoo kung naa ka sa balay sa Ginoo kauban nimo ang Ginoo mo to ato ang sa atong gingon nga scripture reading nato sa inumdum ba mo ana usa ka butang nga giingon ni David sa atong scripture reading no? Matahong kayo to iyang gingon ang balay sa Ginoo isa ka gitawag og a hiding place o a secret usa ka butang nga diin mo kana ang ato ang lawak or pavilion diya sa Ginoo nga matod pa ni David, one thing I desire that I might dwell in the house of the Lord. Nga naman in the days of trouble He will hide me. Muna niyang gingon dito sa Psalms. Muna gingon sa lang kabutang ang iyang i-desire. Muna ang 91 nga ato ang scripture reading. Ingon pa diri sa Psalms 91. Ingon ni David He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Muna kung magpabiling gani ka sa place sa Ginoo, although ka na secret na, wa sila kabalo, mga tao, baliwala lang nila ang simbahan, which is muna giingon ni David, that is a secret of the Most High.
You are under the shadow of the Most High. Under ka sa landong sa kahitasan. Sa latod pagkasulti ang Ginoo nagabantay nimo. Wanang giingon ni David sa verse 2, I will say to the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him will I trust. Wala iyang giingon. Kaya naaman siya sa balay sa Ginoo, simbahan batong unang panahon, buhat ko yun siya. Gani, niingon gani siya, may namutag sa libo ka mga tao, usa siya tigsira ba? Kanang doorkeeper ba, tig-abli. No, kakuyawa na. So, very important yun ang kanang gitawag ko nakakasasunod sa balay sa Diyos. Kunya, iyang giingon din sa verse 3, ha? Surely He shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. Tanawa? Sigurado gayud nga ikaw luwason niya nga dito sa mga litag, sa mga noise sa akin. Anang gitawag o fowler. Mga bright ba? Kabawa nga ng fowler? Mga naga-interpret sa dictionary. Tanawa na ni mong fowler sa dictionary, naga-interpret na sila, mga bright. Kung gingon ni David, iligtas ka sa litag sa mga fowler. Manang madani ka, abi kay bright nga pastor, tuo na lang ka, kung bugo ka pastor, di kang tuo. Sa ato pa, pastor na imong gituan. Dili ang pulong sa Ginoo. O bitaw nang wala ko ni undang, bisag sa tinuodang bugo, magyuko din sa kalibutan, wakoy gitawag degree, sa gitawag ana. Pero ang pulong sa Ginoo mo kung gidala, di ko maulaw. Ano man, abot man ko ni sa kaluwasan. Wala yang giingon din he. And from the noisome pestilence, wala yang giingon, i-deliver ka. Kanang grabe nga mga kasakitan. Kita naanata sa under sa pestilence. Kaning pestilence nga kasakitan sa tibok kalibutan ba? O bitaw nang gitawag og pandemic kay whole world man. Nya kaning noisome pestilence nga giingon ni David, usa ni kakapungot sa Ginoo, pero maligtas ta, iya daw ang i-deliver sa noisome pestilence. Kaya ang unang kapungot sa Ginoo sa Revelation is kanang noisome, kanang grabe kayo nga itawag og pasakitan nga matod pa niya ang first kapungot sa Ginoo dis kalibutan is kanang kabahong ang samad nga di na maayo, grabe na gyud kayo. Kung mo na yung giandam nga kapungot, mo na magbantay ta nga, ang Ginoo ra ba, dili na kay love and mercy, kundi siya ang vengeance, wrath, and punishment. Adunay tulo ka butang, mo nang angay yutang madlok sa Ginoo, kay nga naman, malos man ang Ginoo di ay, sa tinuod lang. Kunya nagandam sa kapungot, ito kapanaksan sa kapungot sa Ginoo. Na sa Revelation ha, dili yun ni mawala ning pulong sa Ginoo. Walay makuha ini, way madugag. Wanang gitawag og it is written, it is prophesied, it is revealed. Wanang gi-reveal na ni sa to at karon. Mo na ang giingon ni David, dwell it in the secret place of the Most High, shall abide under the shadow, nagpabili ka sa shadow of the Almighty. Naka sa landong sa ibabaw sa Ginoo. Kanang Almighty nga mo ay nagbuhat ining tibok kalibutan. Manang giingon ni David nga matod pa niya sa verse 4, He shall cover thee with His feathers, and under His wing shall thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. Tanawa? Ikaw, iyahang gitabunan sa iyang mga balhibo, diya sa iyang mga pako. Kunya, mo na imong saligan. Shall thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. Ang kamatuoran, kung nahibaw lang mo sa tinuod nga ikaw naa ka sa secret place of the Most High. Anong muani ka din kay mao maning secret place ang mga tao wa kabalungan simbahan isa secret place of God. Mutuhuan nimo kung dili nimo tuhuan, ali ko na ipadayag sa Ginoo nimo. Mo bitaw na that is a secret place kunya. Mao na imong shield and buckler. Kabang mo sa nang buckler? Kanang naa sa imong luyo nagabantay nimo. Kanang kung matumba ka, adi ka maabot sa yuta kay salon maka sa buckler. Mo na gitawag buckler katabang kung unsa gani imong gusto paon, siya mo kuha ana. Sa imong isulti tanan, siya mo kuha ana.
Muna gitawag og bakler. Muna giingon ni GB nga ang Most High nato, we are under in the Most High, in the shadow of the Most High, because siya ang atong refuge, bakler, o siya po ang ato ang gitawag og deliverer. Sabi na ka ng fortress, tungtunganan nato. No? Or matod pa niya, ang shield. No? Sa verse 5, thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrows that fly it by day. Di ka mahadlok sa mga grabe kayong mahitabo sa kagabion. Uban, waka kabalo, matulog ka lang, kalit lang ng mga may mahitabo sa inyo, matarantang kadayon. Pero kung naa ka sa shadow of the Almighty, munang giingon, dili ka mahadlok, anak. Bisan pa ka ng mga bangkaw, kada adlaw, o arrow that fly it by day, kanang mag-ulat, bala, or pana, di ka mahadlok, anak, kung saan ang adlaw na. Nga naman, sa verse 6, nor for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. Sa verse 7, 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come night day. Dili na mo abot nimo. Muna giingon ni David, kung mutuo mo. Matod pa niya doon sa verse 8, only with thine eyes shall thou behold and see the reward of the iniquity. Maura na ang atong makita nga diin, kung doon na may mahitabo, ang atong mata makakita nga sila gigantihan sa Ginoo kana atong mga kaaway. O na nga dili ta angay mahadlok. Pero ang problema ana, wala pa man na. O bitaw na, dili ni about anang gitawag og posisyon. Kay nga naman, doon na rin may tabo sa kalibutan. Morning gingon, it is written, it is prophesied, it is revealed. Abi nung unsay na isulat? Nga doon ay great tribulation, ingon ni Jesus Christ. Matod pa niya, kor, kanang gitawag niya, para sa iyang mga pinili, o sa iyang gibuhat, o sa iyang buhaton, for the elect sake, iyang pamupuan ang adlaw. Kay kung dili niya pamupan ang adlaw, walay maluwas. Mo na nga atong miyaging Domingo, karon Domingo na pud. Dali lang adlaw, di ba? Mo na ibantayanan nato. Mo na ayaw gyud na i-miss ng adlaw sa Ginoo. Pag ma-miss ka, demerit na sa imo. Ang gusto sa Ginoo mo grow ta. Unya, ang sa pag-grow nimo nga imbis na naka sa number 2, ni absent ka, ni balik kag number 1. Aron mo adto po ka sa number 2. Wala nga, hantod-hantod na lang. Imbis na ka sa number 3, hantod. Wala gingon nga, madimirit na kanang ambot pasabot, dilit ang mutubo ba? Bisag nga ata sa Ginoo. Mabitaw ng kanang ang imahang pagka-Kristohanon, ayaw na tuhui o ayaw na saligi. Saligi gayod, nga din unta ikaw makalahutay. Nga naman, ang revelation, sa chapter 2, o sa chapter 3, verse 20 or 21, mo ni ang gingon nako sa inyo, the final word of God, mga final na ni, dili na ni mabalik, nasulti na gud nako ni, para ninyo, angay pa ba nako balik-balik ko ni. Mo ni ang gingon, the final word of God, kanang revelation. Atong una, naisulat, o giprapisi, ikadua, gisulat, ug ang ikatulo, gireveal na ni. Mo ni gireveal din sa revelation na, nga din ang maluwas lang. Ang maluwas lang. Di ko miingon nga ang tanan mga dunay posisyon sa simbahan. Maluwas. What ang gingon ni Jesus Christ, who shall endure into the end shall be saved. Wala gisulat sa mga apostoles o giprophesy sa last prophet nato si Jesus Christ is the last prophet. Wala na prophet lain. Wala yang gingon diri sa Revelation chapter 3 verse 20 to 22. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and will sup with him and he with me. Munibot pasabot sa Ginoo, siya daw kuno nagtindog sa portahan. Tanawa ninyo, nagtindog ang Ginoo sa portahan, nagtuktok siya.
Kung adunay tao makadungog sa iyang tingog, unya mo abli anang portahan, mo sulod daw siya o makigsalo siya o siya kauban na sa Ginoo. Di ba? Makauban na ka sa Ginoo, kay nga naman isulod man ang Ginoo sa imo kung giupin nimo ang portahan. Nga di kung makadungog ka sa Ginoo nga nagatok-tok siya, if any man hear sa ato pa sa tinuod lang no. Kung ang New Testament or Old Testament, ang New Testament naghisgot sila nga magpaabot na sa Ginoo, ang tinuod ay ang Ginoo nagpaabot sa tao. Gi-reveal yun na sa tinuod lang. Wala ta nagpaabot sa Ginoo kanus asya mo balik, kundi nangandam lang ta kay wa man ta kabalo sa iyang pagbalik. Wala ang Ginoo nagatindog sa portahan. Kung kinsa to'y makadungo, nga diin siya ga nagatukto, mo na ang Ginoo makikuban niya. Mo na ang tinuod gayod, dili kita mo ang nagpaabot lang. Labaw sa tanan, si Kristo nagpaabot na to, ang Ginoo. Kung ang parables nga napulo ka birhen, ang kingdom of God is like 10 virgins, naghuwat sila kanus abo-abot ang portahan. Sa tinuod lang, naghuwat yun ang Ginoo sa imo anaas portahan, nagatuktok. Kung ikaw magpabilin baka o mulahutay baka, bitaw na ang 10 virgins nagparabol o parables nga nagdala silang uwil nga aron ang ilahang kalayon magpabilin. Mo nang iyang giingon nga kinahanglan aduna gid kay uwil nga sapat nga hangtod sa pag-abli sa portahan. Nga ang Ginoo nagpaabot nimo kay nakadungog man ka napulong niya ablihan nimo siya. Muabli pud siya, makiguban siya kanato. Mo na iyang giingon, dili lang kay kita nagapabot kundi ang Ginoo. Bisan si St. Paul nagsulti gyud, naghulat ta og kanang gitawag og sinina ba nga diin isuot sa atoa. Nga ang ato ang mortal life ilisa nag-immortal. Mo bitaw nang naiprophecy dito nga diin in the twinkling of an eye ilisan ta nga naman, aron makasulod ta sa gingharian sa langit, na kanang gingharian sa langit, mo na ang gipaandam sa Ginoo nato kay dunay tulo ka butang nga may tapod diri. Una, Great Tribulation. Ikadua, ang iyang gingon sa Thessalonians, there will be a first falling away. Aduna gyud mo una nga mga tagat ng mga Kristohano. Mo first gyud na. Nga naman, in Hebrews, uyugon man gud sa Ginoo ang kalibutan. Aron ang dili mauyog, magpabilin o kang mauyog mga hulog. Mana, adunay great tribulation giingon ni Jesus Christ. Kung dili niya pamupan, why maluwas? Because ang great tribulation, that is a falling away first. Kung abot yun na ang great tribulation, mo na giingon sa Hebrews nga uyugon niyang kalibutan aron katundi mauyog kung ikaw Kristohano, kung ikaw pastor, kung ikaw unsa ka reverend baka pare baka bishop baka liman baka sa simbahan. Mabot ang tak na nga din ikaw mamove matagak. Mabitaw na ang gusto sa Ginoo nga di kita mosulod ta sa kingdom. Kingdom that cannot be shaken nga giingon ni Moses. Nga wa siya naadlok imbis niingon siya sa Hebrews nga nahadlok yun siya sa uling adlaw kay grabe kayo, terrible. But you are in the Mount of Zion, the holy city. Mo ni akong gingon sa inyo, mo ni ang holy city. O kini ang atong pagpangalagad sa Ginoo bisag gamay ra ta kay mao man ni isulat gamay ra maluwas. Ngano ato ding usbon ang gingon gamay ra maluwas. Giprapisi sa Ginoo mabugnaw ang gugmas kadaghanan. Mobiya sa pagtuo mo bitaw na nagbasa ta kay kana giprapisi makitabo gyud na that is written kung sa matong buhaton maning kamot ta kay ang Ginoo naghatag og provision para sa mga tao. Siya naghatag og dalan. Mo na nga ang gusto sa Ginoo muagi kita sa dalan sa Ginoo. Mo na iyang gingon sa Matthew, Jesus said unto them, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall be not be left here one stone upon another that shall not be thrown down. Muna giingon ni Jesus Christ sa Matthew 24 verse 2. Kaya nga naman ang mga disipulo nung utana manggod about anang manghitabo.
manghitabo or ilhanan siyang pagbalik ug mahitabo sa katapusan sa kalibutan o kanang ang bato mabungkag ba kay ningon siya walay bato nga pinaton sa bato nga dili mabungkag mingkaw sa manang bato ha para mo ng building good tanawa ang Syria tung una kuan ba mo sa Syria ang tanan mga building sa gwapo kayong syudad nila nangabungkag karon na po ang Ukraine tanawa ang ilang syudad muna ibot pasabot sa Ginoo there will be not left nga matod pa niya shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down bungkagon yun na sa Ginoo may sulat na muna akong gingon sa inyo mahitungod na sa gira kay mabungkag na itong kalibutan kay mag-another na po ang kalibutan mag-another naman po world ba kanang maghimo na po sila kay naamagigip rapisi sa Ginoo kanang gitawag og accuser nato ihulog man gud na sa kalibutan miyang sudlan ana kadtog yung gitawag og magpailang nga Dios nya kinsa man ang sudlan kadtog gayong muhari dis kalibutan pinaagis pagira kay mo man ilanan sa Ginoo ni Jesus Christ iyang gisulti nga din moabot ang panahon gayud nga aduna gyud motungha dili nga din magpakasama sa Ginoo aron siya simbahon mo nang para sa mga nangalagad ug nagbasa sa pulong sa Ginoo that is a great tribulation nga wala gyud na nahitabo sukad pa sa pagsugod pagtukod sa kalibutan ug dili na mahitabo nga diin kana mahitabo gayud kas ala mao na unsa mang mga tribulation nga mahitabo nga wa pa nahitabo sukad sa pagtukod sa kalibutan kanang marking kanang kung wala kay ID wala kay number di ka kapamalit o kapamaligya o niya kanang magpa-ID o magpa-number ka wala na giingon dili nakamaluwas wala yang giingon sa verse 8 chapter 24 ringon pa ni Jesus ka sa verse 8 and as he sat upon the mountain of Olives the disciples came unto him privately saying tell us when shall these things be and what shall be the sign of thy coming and of the end of the world. Manay pangutana gyud sila. Kay ngano man nangutana sila ana, kay mo man ay promise sa Ginoo mobalik siya. Ug mao po na ang promise sa Ginoo nga adunay mga ilhanan sa iyong pagbalik labaw sa tanan. Nagsulti po si Jesus Christ aduna gyud katapusan ang kalibutan. Una nakitang mga Kristiyano dili ni about nga gitawag og position diri sa kalibutan nga naunsa ta pagka-Kristohanon kundi ang mulahutay lang yun sa walay katapusan. Mao na gikinahanglan ingon pa sa Revelation, he that overcometh. Wala yang gingon ha. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in him and will sup with him and he with me. Verse 21, to him that overcometh will I grant to sit with me in my thrones, even as I also overcome, and am sit down with my fathers in his throne. Sa verse 22, he that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Mao ni ang gisulti sa mga kasimbahanan kamong na mga igdulungog paminaw mo ini. Kay para ni sa mga tanan kasimbahanan nga matod pa niya to him that overcometh will I grant to sit with me in my thrones. Maora na ang tugutan sa Ginoo nga muling kuduban ka nako sa trono sama nako naka-overcome daw ni Jesus Christ karon naglingkod siya sa tuo sa trono sa Ginoo. Una nga si Jesus Christ tuwa dito siya mo ay nagagitawag og kanang nagahangyo sa Ginoo kanunay nga kita tabangan. Matod pa ni Apostol Pablo, si Jesus Christ is nagkuha na siya, nag-ask na siya og kanang say tawagan ng prayer gani. Nag-intercede si Jesus Christ sa Amahan nga kita tabangan ta. Kay kung wala ang Ginoo, matay mahimo. Mao bitaw na nga kita karon hibaw na ta ang maluwas katulang malahutay sa walay katapusan
Unya, og ang gitugutan sa Ginoo paglingkod tupad kang Jesus Christ, ingon nga siya naglingkod tupad sa trono sa iyang amahan, kay kita mo ato man sa trono, kadto lang maka-overcome. Morning, that is why the people waiting for His coming and the end of the world, nagulat na sila. Kanus moabot ang Ginoo, nya kanus matapos ang kalibutan, pero wala na sila nangandam. O bitaw na nga kita mangandam ta. Kaya nagpaabot mong punta, nagpaabot sa pagbalik ni Kristo, nagpaabot ta sa katapusan sa kalibutan, wala hinungdan nangandam ta ang mga tao sa tinuod lang, kundi sila kahibaloan ng mga pulungan na, mo na, di sila mangandam. Mo bitaw na nga ang importante nga kita mangandam, kaya nga naman ang maka-overcome naman. Kung saan mo na ito paglahok tayo, abi ni mo nga kanang imong pagsimba karon sunod bulan, sunod simana, maayo pa lang gyapon ang panahon, wa ta kay balo. Nagian na ra ba ta gitawag og kanang sitawag nang ato ang protocol karon nga nagpabilin ta sa balay nga di ta kagawas. Na detain ta si tawag na. Na priso ta sa balay ba? Di na ta kadto sa balay sa Ginoo. Na lockdown na ta. Katong pagpirmirog yung kuan sa pamaagi sa gobyerno di sa tuwa, lockdown. Kinahanglan magkuan mo diya sa kasi tawag ng mag-quarantine mo sa balay. Di mo manggawas, glory to God, nga din kita nakagawas atong lagya ako nakadaig ta sa Ginoo. Di mo tugot ang Ginoo nga din. Maundan atong pagdaig sa Ginoo. O bitaw na nga magpadayon ta samtang gitagaan patag time. O bitaw na kung giingon sa inyo, this is a short time na nga magbuhat ta sa Ginoo. Manang giingon ni Jesus Christ nga work while it is day, the night cometh, no one can work. Mabot ra gyud ang kagabihon kanang mga wa na gitay mahimo, kay nga naman ang adlaw na naman. Kay sulat naman nga wa tay mahimo, so therefore samtang naa pa tay mahimo sa matong buhaton. Manang giingon magbuhat gyud ta sa bulaton sa Ginoo. Mao ni ang tinuod gayod sa Revelation nga diin ang Ginoo naguwat nato kay siya nagtindog sa portahan, nagtuktok siya. Kung dunay tao na minaw, kung maminaw mo, nya moabli mo, muuban jud ang Ginoo niyo makigsalo gayud siya. Kay nga naman kaniya nga na overcome, maka-overcome ka lang kung kauban nimo ang Ginoo. Mao na yang gingon kang kaniya nga maka-overcome, mora na ang makalingkod sa trono ubang ni Kristo diya sa tuo sa iyang amahan. Nga matod pa niya, mao na nga gikinahanglan gayud nato ang itawag og maka-overcome jud ta. Nang sa man ato pag-overcome basig magsalig ka nga maabot ang panahon nga din magkabugnaw man gid ang tao. O una kanunay ko tambag ninyo dili ko mundang pag-ingon nga pabilin jud mo kay nga naman giprapisi naman gud na mabugnaw ang tao. Ningon gani si Jesus Christ gamay ray maluwas. Manang giingon, ningon gani si Jesus Christ nga paningkamutan ninyo, dili lang kay gamay ray maluwas, gamay ray nakatultol sa dalan payon sa langit. Unya matod pa niya, dagay na ningo apan dili makahimo mo nang atong pangayoon jud sa Ginoo ang iyang mercy nga din kaluy-an ang tataniya nga mahimo nato ni tanan. Kay kung wala ang Dios wa mo tay mahimo. Mo bitaw na ang panahon nato karon, gitagaan tag chance nga mangandam ta. Abi nimo ang Jewish nangayo silag sign kung kanus agayod mo balik ang Ginoo. Ya kay wala naman nihatag ang Ginoo og sign. Kay nahisulat naman tanan, ang tanan nga nahitabo atong una nga mga milagro ug wonderful works of God. Nahisulat na to gikan sa pagpagawas pa gikan sa mga Egyptoanon dito o sa mga Hudiyo gikan sa Ehipto. Ang paraon naanay mga milagro gihimo nila sa Ginoo og labaw pa sa tanan pag-abot pa gyud ni Jesus Christ nagbuhat pa gyud mga milagro. Mo na karon ang mga tao ingon ni Apostol Pablo ang mga Hudiyo daw nangita ng gyapon sign. Apan ang mga Griego nangita og wisdom. Mga bright nga muali sa pulong sa Ginoo. Kay ngano man mo bitaw to hinungdan nga si Jesus Christ wa to huno sa Hudiyo, kay ngano man dili man bright si Jesus Christ. Ya ang tao baliktaron nila kay si Jesus Christ anak sa Ginoo, bright daw to siya. Sa tinuod lang nagpaka-pobre siya.
kanang iyang hatag niya ang paggalingon nga walang-wala siya mo bitutong hinungdan ang mga Hudiyo dili mo tuon niya kay nga naman wala man kabalo sila asa nag-eskwela si Jesus Christ. Mo na hinungdan ang mga Griego nga nisunod nila pasunod-sunod lang na kang Kristo pero wa sila nito kay nga naman dili bright si Kristo. Gigamit lang nila si Kristo sa tinuod lang ang kasulatan diri sa kalibutan nga naunsa nga si Kristo nagpadayon og sangyaw because ang mga nasod magud atong una gawas sa Israel nga di mo dala kang Kristo, ang nidala kang Kristo mao tong ang mga Roma, mga Griego ba. Mao na si Magellan, mao na nagpasundayag o nagpakita nga diin ang cross nga mao si Kristo, mao na tinuod manluluwas. Ilang gidala, although gidalan nila maayo nalipay ang Ginoo nga nailan sa mga Pilipino si Kristo pero wanang giingon by foolishness kay nga naman wala nalipay ang Ginoo sa iyahang pagbuhat. Mabitaw na kung ang iyahang pag-ila nga katong krus nga mao si Kristo mo na hinungdan ta siya mudaog unta napildi mahinon sa lapulako because dili nimo makaingon ka nga din daladala ka Ginoo nga tinuod daw dili. Mabitaw nang isure nato nga din na ang Ginoo gayud is a true and a real God and a living God. Mo na ang mga Jewish sa 1 Corinthians, dili niya gisultiya, dili ni ako ang istorya. Kung dili naisulat yun ni sa 1 Corinthians chapter 1. Ang iyang giingon din 18 to 31, ingon pa niya din niya, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness. Ngadto sa mga nangalaglag, maubitaw to si Magellan. Foolishness to iyang gidala. Although gidala niya ang cross nga mao to as Kristo nga manluluwas, foolishness to kay naperish man siya. Namatay man siya. Siya ang tatoy mo daog. Kung tinuod pa nga giilan niya nga katong naa sa cross si Kristo kay labanan jud siya. Nya kay unsa man napili man nila pulapo. But unto us which are saved, it is the power of God. Pero alang ka nato, gahom gito sa Ginoo ang cross. Mo bitaw na kanang cross, kay ba mo ang cross kanang inyong kwintas nga naay cross. Basi ginawa pa cross lang mo niya, manguros mo niya, muila mo cross butang sa simbahan naay cross. Kay ngano man, power go na sa Ginoo. Wa mo kabalo kanang cross nganong power na sa Ginoo. Why there is power in the cross? Because gibuntog niya ang kamatayon. Kabalo ba mo ana? Nagpakamatay siya kay nga naman matod pa sa controversy o kanang istorya nga namatay siya sulod sa tulo ka adlaw niadto siya sa lugnanan sa ilawom sa yuta bagiilog niya ang Yahweh sa kamatayon nga si Satanas mao'y nagbuot sa kalibutan nga ang tao gayon way laing buhaton diri sa pagbubuot kag maayo mamatay gid siya. Appointed gid siya unto die. Mo na si Kristo ni anhe nagpalansan sa cross. Mo na ang cross power to. Nga naman iyan gibuntog ang kamatayon nga diin iyang kanang gitawag og lukat ba o sige lukaton ko ni sila. Mo nang nahimong power kay nga naman ang death dili na pwede magbuot sa tao. Dili na makabuot nimo kay nga naman si Kristo na gud ang nagpakamatay. Mao to ang power nato pero unsa ang taman. Wa man sila kabaw nga ang cross day power para sa tanan nga luwas. Ang cross power na sa Ginoo. Kung ikaw mutuo nga si Kristo gilansang sa cross, dili na foolishness, that is your power. Nga unsa nga power? Abi mo sa tinuod lang naata sa kalibutan under the power of the shadow of death. Nata sa landong ba sa kamatayon, mamatay kita bisan asa ta mulakaw, maubitaw na ang ingon ni David, the Lord is my shepherd. Though I walk through the valley shadow of death, I will fear no evil. Ngano man, thy rod and staff mo na nag-comfort sa iya ha. Bisag naa siya sa walog sa landong sa kamatayon sa kalibutan, di siya mahadlok. Kay ang Ginoo nagbantay niya mao bitaw na nga din si Jesus Christ ni ani siya ro pagpasabot.
Naghatag siya light ba light, mo nang gitawag as a light para i-enlighten ang mga Christian ba nga ang tao mo nang giingon gilukat na should not perish but have everlasting life. Yang anong mapiris pamangyod because giisip nilang foolishness. Wala nila isipan nga power to sa inyo nga din katong cross nga diin iyang gipakamatyan namatay siya tulod ka adlaw unya niadto siya sa lugngan giilog niya ang Yahweh sa kamatayon nga ang tao dili na makabot si Satanas nga mamatay kaya ang naggahom ang gudis kalibutan atong unang panahon si Satanas kay nganong si Satanas man si Eva nituo manggod kang Satanas nga matod pa ni Jesus sa Ginoo nga giingan niya si Adan ug si Eva ayaw mo kaon anang tree of knowledge kaysa di mo kaon mo mamatay mo unya unsa may iyang gibuhat nga sa diha nga si Eva gisultihan ni Satanas nituo man mo na ang nagahom kang Eva mo nang giingon niya by one man sin come into the world sa usa lang ka tawo ni sulod na ang sala dis kalibutan. Mo na ang bayad sa sala puro kamatayon mo na si Kristo ni ani di aron paglukat. Ano man aron dili na ka mamatay mo nang mingong kun ninyo sa tinudang at tinuod nga nangalagad sa Ginoo dili mamatay. Mo nang giingon ni Jesus Christ kang Marta ug kang Mary kay giina man niya nga si Lazaro upat ka adlaw namatay. Mo nang niingon si Jesus Christ mutuo ba ka I am the resurrection. He that believeth on me, mo nang giingon niya, dili mamatay. Ug ang mamatay, mabuhi. Ug ang buhi, dili mamatay. Mutuo ba mo anak? Mo nang giingon ni Jesus Christ sa John. Gisulat na ni John, mao bitan usay ang tao ba dili mutuo sa tinuod lang. Mo inungdan nga din kay wa man gyud mangisog kapag istorya na mo na mga tao baliwala na nila simbahan. Now, which is kanang simbahan mao na ang balay sa Ginoo nga mao na ang ato ang kinabuhi nga bilang iyata sa Ginoo. Unya ningon siya dinhi. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise and will bring to nothing the understanding of the prudent. Kanang mga maayong tao iyahang gidala kanang mga understanding la ilang mga pagsabot nga wala nothing kung bright makadus kalibutan baliwala nga na imo ang pagsabot kay ngano man naisulat na I will destroy the wisdom of the wise gilaglag na nila mga wisdom sa mga bright kung naa may bright nga pastor karon kawa nagsulting tinuod bisa pa kag bright giprophecy na daan gilaglag sa Ginoo ang mga wisdom nga dili sila kasabot sa verse 20 where is the wise where is the scribe? Where is the disputer of this world? Hath not God made foolish the wisdom of this world? Gihimong buang-buang lang na ang ilahang wisdom diri sa kalibutan. Kung mingong ka mga wisdom, mga wise ng mga pastor, kung dili na sila mutudlo sa tinuod, mo nang gihimo ng foolishness, mo nang malukoy ko sa mga tao nga din ang giingon sa Ginoo bisan si David wala siya nalitag sa mga faller mga bright nga tao wala kung ikaw tinuod nga iya sa Ginoo pangitaon to nimo ang mga daily bright kay gigamit sa Ginoo ang daily bright wala yang giingon din niya sa verse 21 for after that in the wisdom of God the world by wisdom knew not God it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. Tanawa, tungod sa wisdom na lang hinon sa tao. Ang kalibutan sa wisdom, wala na inong kaila sa Ginoo. Abi kay bright sila, wala na gid sa inong kaila sa Ginoo. Mo na giprophecy. Mo na ang mga tao karon, mo nang gamay ra maluwas kay nga naman ang mga tao nagbilib na lang sa mga wise or wisdom nga mga tao. O bitaw nang gamay ra ta kay way mo tuo na ako nang hawak man ganito mga tao nga kauban nato. Because of may kanang gitawag dili mangguko bright. Kung sa ragoy akong although nagka-college ko sa Bible school college lang ko. Niwang gani ko kalampo sa high school. Kay mudawat man ang Bible college bisag unsa pa na imong kuan grade
o years ka sa high school, dawaton man ka, mo nang plan sa Ginoo nga diin tama gito nga gigamit niya ang mga walay grado. Nga matod pa niya din niya, because of the wisdom, by the wisdom knew not God, it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. Maninungdan nga nalipay lang ang Ginoo sa ilang pagwaling binuang kay nganuman. Nangaluwas tong mga nituo sa pulong dili nila mo bitaw na nga bantayan nimo nga namang mga tao nga dili sila mo sunod mo follow mo believe anong mga bugo, di ba? Tinuod man gid na asa may daghang mga kasimbahan ng mga tao karon sa mga bright ipanghambog pa nila kana akong pastor mo ni mga pastor na mo ni mga bright ni doktor ni gumagawa ni mga attorney ni mga engineer ni ila pang panghambog, which is kung tinuod ka nahibaw sa pulong sa Ginoo ihimo ng foolishness para sa mga ni-believe. Kung ni-believe ka sa Ginoo, nganong adto man ka sa mga right? Mabitaw na nga mag-search kita sa pulong sa Ginoo, hapit na ra ba mo balik ang Ginoo basig by wisdom na lang nung wag kita kaila sa Ginoo. Sa verse 22, for the Jews require a sign and the Greeks seek after wisdom. Mao gyud na ang tinuod kung ikaw anaa sa mga bright nga mga pastor mo nang giingon foolishness nang naabatunan nimo under ka sa gitawag o naisnir ka sa fuller mo ni giingon ni David kanang Greek kanang nagsugod god katong mga Romano Griego man na sila no sila mo ay nag-follow sa mga pamaagi atong panahon ni Kristo kay wa man sila laing Dios ilang himong Dios Jesus Christ but foolishness mo bitaw tong nahitabo tong gitawag og Vikings tanawra ng Vikings so hinungdan na nga nahimo silang Vikings naglusuri-suri sila kanang mga gitawag og barbarians nga mga moy nibuntog sa Roma mga nagdala ng Kristo mga crusader na ni Kristo ang ilang ipandala mga cross mo na hinungdan ni daog sila kay ngano man naisulat man po na nga mabuntog yun ang Romano. Kaysa sila may nagpower atong unang panahon. Wala ang mga great karon nagngita nag-wisdom kanang mga bright mo na himuon atong leader. Mato pa sa verse 23. But we preach Christ crucified unto the Jews, a stumbling block, and unto the Greek is foolishness. Naisulat yun na. Ang mga Griego nagwali na sila kang Kristo Jesus foolishness. Muna yang giingon dili ta makaingon nga din kita ako maubita na kung dili ko mag-study ini by foolishness. Pero dili ni foolishness ako ang giwali ninyo pulong ni sa Ginoo nga kung mahimo lang di ko muwali sa una ko pagdanian ng mga taong bright. Sa wayon ra ko bisan gani kamo nga naa na mo'y mga grado. Manaway gyud mo sa tao magwali. Pero wa ninyo ako giuna-huna nga di na ang akong gidala sa inyo pulong sa Ginoo. O bito ning painumdum ni ilabi na nga mubalik ang Ginoo mo naghinungdan nga unsaon nato pag-overcome kung atong sundon to ang gipractice nga diin ang mga Griego or Gentile is foolishness ilang pagwalik kay ngano man wisdom man ang gipangita gyud sa Griego bisan kamo Gentile mo wisdom man gyud mas gunahan pa mo sa mga bright nga mga pastor kay ngano man naisulat man na pero sa mga Jews si Kristo stumbling block kay ngano man bisag naa nay sign mangita pag yung sign si Kristo humana si Kristo niya ni diri natapos na niya ang bulaton humana tanang bulaton na gisulat na wanang dili na kinahanglan mangita na og kanang sign wala nga di nang atong pagpangalagad adin kita kung di ta mahibaw sa kamaturan mo nang ang tao di gyud makabaton og kagawasan. Mabita na nga ang pulong sa Ginoo nagpadayag nato aron mao kana ang ato ang unsaon nato pagtuo sa Ginoo. Sa verse 24, but unto them which are called both Jewish and Greek, Christ the power of God and the wisdom of God. Gadiin ngadto daw sa mga tanan tinawag bisan pa Hudiyo na o Griego na or Gentiles, si Kristo mo na ang gaong sa Ginoo. Mao na ang wisdom sa Ginoo. Kadin si Kristo sa tinuod lang mas bright pa mo kay si Kristo. Wala gud kay eskwela. Unsa pa may nakatunan ni Kristo kun dili ang iyang gipangsulti ang kabubuton lang sa amahan.
Yang tao di mo tuo. Mo bitaw na ako, wa ko'y knowledge, pero ang kabubuton diring gisulat diri sa pulong sa Ginoo, mora na akong makawali o kanang gisulti sa inyo. Wala na ko'y laay mga ideya pa nga aron madani mo. Which is ang pulong sa Ginoo. Kung unsa tong inasulat mo, ra gyud akong gisulti. Mo bitaw na magbantay sa kay kani propesiya man gyud ni. Mo na iyang gingon diri sa 25, because the foolishness of God is wiser than men, and the weakness of God is stronger than men. Tungod sa pagka-foolishness sa Ginoo, mo na ang gihimo sa Ginoo sa tao, wise kayo sila, o wiser than men kanang gitawag og foolishness, nga ang gipalabi hinuon sa tao nga diin mga binuang sa Ginoo. Mo hinuna ang wise nila. Kung ikaw Kristohanon, para nimo ang mga foolishness nga nagwali, kanang mga wisdom na ay mga bright nga mga tao nga nagwali, sa Ginoo foolishness na. Unya, gihimo ng wise sa mga tao, nga diin ka na mo ginay nagdala sa pulong sa Ginoo. And the weakness of God, kanang hinuong mga maluyahon, kanang mga taong walay grado, nga dili ikasarang nga tahuron, o tao, mo nang gihimo hinuong stronger than man. Mo na nga dapat stronger than man na siya. Mo na para sa Ginoo kanang mga weakness, dapat strong na sa imuha. Mo na dapat tuan nimo. Kay nga naman, sa verse 26, for ye see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble are called. Dili tanan mga gitawag og mga wise, mga bright, tinawag sa Ginoo. Mo bitaw nang magbantay ta kung do na may bright nga naghisgot sa pulong sa Ginoo, kanang tinuod yun. Mo bitaw na akong gingon, wa ko kabalog yun nga nagyon nagwali nga about nga ang mga Kristohanon diya dili mamatay yun. Wa may nagwali ana mo nang kamaturan mo nang ningon si Jesus Christ, kung mahibaw lang mo sa kamaturan, matatag kagawasan na. Yung sa una to pagkagawas ini ang gitawag og kaning kamatayon. Mga matay, it is appointed ang tuman mo nang why isog mo sulti nga bili ka appointed once to die. Ang tao gibuhat sa Ginoo appointed once to die, si Kristo niani para i-predestined ka dito sa eternal life. Itagana ba ka? Dili ingon i-appoint ka dito sa kamatayon, although ang tao gayo gibuhat yun na gani naghisgot diri about anang years sa tao. Atong unang panahon tag 1,000 tag hundreds or tag ang pinakagamay atong una 200 ang tao moabot 100. Ang pinakataas atong unang nga tao is 900. Si Metusela lang daan 969. Katong mga tao atong una na tag 700, na tag 400 hangtod ni abot gayud sa panahon. Nag 200 na lang hangtod ni abot si David, nagsulti na si David, ang tao is gikan sa 70 hangtod sa 80 na lang. Kung itugot sa panahon, makabaton siya og 80 years old. Unya, kung doon naman niabot daw 100, ingon ni Solomon, mayon tag nahadlok siya sa Ginoo aron mapulos. Managingon sa Ecclesiastes ni Solomon, mayon ta ang tao kung niabot siya 120 years nga mahadlokon siya sa Ginoo. Kay kontra anang walay kahadlok sa Ginoo. Kung sumay pulos anang 120, 100 years. Nya di ka mahadlok sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi mga gipangtawag nga dili tanan mga wise, mga bright, mga nobles. Sa 27, but God hath chosen the foolish things of the world to condemn the wise, and God hath chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, yung displikar gayon kay daghang manggoy nagwali kay nga naman diya manggod sa pagwali mga dato kay nga naman kaniadto pa tung unang panahon sa last book of Old Testament ang Malakay nagisgot yun nga ilang gikambyo ang covenant with living into corruption. Gikurap nila ba, gihimo nilang pamaagi ang pagpangalagad sa Ginoo nga makaginansya sila. O nang giingon ni Jesus Christ sa Matthew kanang mga parasyo, mga eskriba, ang ilang giwali is about money, money, money. Wala nila giwali what is ilang gialagaran, who is nga ilang gialagaran.
nga kanang ilaang pag-anhidri nga balaan ng balay. Mo na inungdan nga din si Kristo nagsulti gayud, mo na siya Pablo nagpadayag siya nga din ang pulis, no? But God had chosen the pulis, kanang mga pulis ba, mga walay bili ba, mga binuang sa tao, foolish things of the world to confound the wise, aron mabuntog lang ng mga wise. And God had chosen the weak, kanang mga luya ba, things of the world to confound the things which are mighty, katong mga gamhanan nga mga tao, iyan ang gi-compound, dinaagi sa mga tao, mga dili mga maayo. Kung atong tan-awon ang pulong sa Ginoo, ang mga propeta walay grado. Niwa sila kabalo sa gikan mga propeta. Ang mga disipulo kitsa may dato ra diha. Si Lucas lang sa kadoktor. O si Matthew maniningil og buhis. Pero kasagaran nila mga mangingisda. Abay dato mangingisda, noon ka na nagpinansa ng mangingisda, karong panahon na, pero itong una, gipili yun sa Ginoo ang mga mangingisda. Gani si Peter, gani giingan nga, akan akong mga karnero kay buhaton ka og fishers of men. Mo bitaw na nga ang tinuod lang ang sultihan ta mo. Sa ano to pag-overcome ning kalibutan? Kabaw ba mo kining kalibutan dapat overcome mo to ni? Kaya ang naka-overcome ng Diyos, maura na ang lingkod sa trono uban ni Kristo. Wala, sa 1 Corinthians chapter 2 verse 4, and matod pa niya itong 5, and my speech and my preaching was not enticing word of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power. Wala ang giingon ni Apostol Pablo. Bisan si Apostol Pablo, bright to siya, pero siya gyud nagsulti nga nanaway siya sa mga brahe. Sabi ni mo si Apostol Pablo, ano siya, kapitan. Parang pa siya gayud, kanang abogado gid siya. Siya mao ang tigukod ang mga Kristohano nga nagsugod og palo ni Kristo. Iyang ipamatay ang mga Kristiyan, pero ang Ginoo naggamit niya, pero siya mao ay nagsulti. Kadiin siya nagtudlo nga kanang pagka-bright sa tao, wala gyud na pilia sa Ginoo. Siya mismo nag-ingon, wa ko piliya sa Ginoo kay bright ko. Ang dili gipili gyud si Apostol Pablo kay manlulutos man gyud siya. Unya gihimo siya sa Ginoo nga diin ministry o minister of the Gentiles, nga mao kana ang nagbalaan sa ato ang pagpangalagad. Kay ang pagpangalagad sa Gentiles man gyud dili man sa Ginoo, dito man sa dominyo. Mao na si Apostol Pablo gigamit sa Ginoo aron i-sanctify niya ang atong pagsampit sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo. Muna ningon siya nga ang tinuod lang ang inyong tuan kay ang gigamit sa Ginoo katong mga walay grado aron dili mapanghambog ba, no? Sa tinuod lang nga ang tao manggod ang bugiro kung siya gayud dunay labi na kung mag-introduce na lang daan ako tambong og mga gitawag na ay guest speaker. Ang mga guest speaker nga akong gitambungan, mga gi-introduce nila nga mao ni ang doktor, mao ni ang gitawag og manager kung una sa kuan. So nganong ipaila nila ba nga diin ang tao nga diin kaila sila aron motuo sila kay bright ni. Kay naisulat man guna ang mga tao dili motuo sa mga bugo. Ni si Jesus Christ wa man gyud nagsulti nga siya bright. Wa ko siya nagsulti nga si Jesus Christ dato. Nga rin aron makita madato. Sa tinuod lang si Kristo ningon ni ani daw ang Ginoo aron piliun niya mga pobre. Mo nang nagpakapobre si Kristo. Si Kristo nagpakapobre. Nagpakatao lang siya sa pasungan. Kung dato pa si Kristo nga iyang pag-anhi din nagpaila pa siya, nagsalik pa siya sa Ginoo nga din nga ang akong amahan dato, mo nang giingon dili siya unta magpakatao dito sa pasungan. O bitaw na nga ang gusto sa Ginoo ay pagpaubos sa tao. Bisan ikaw anak sa hari, kung si Kristo anak man sa hari, God of all kings, wala niya ipaila nga siya hari. Sila rin nag-ingon nga hari si Kristo. Sa tinuod lang si Kristo usa ka servant lang nga gisugo sa amahan aron ngano man dili matuman daw sa tao ang gibuhat sa tao. Nga ang pag-alagad sa Ginoo man si Jesus Christ, niya ni siya aron tumanon niya kung unsay sugo sa amahan. Muna na pagkatao siya. Muna si Pablo, nagsulti siya, ang iya daw pag-speech and preaching was not enticing. Dili nang kaigmat ba?
kanang nagadani og tao, word of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power. Gidemonstrate niya about ni pagpangalagad kinahanglan pinaagi sa pagbati, dili pinaagi sa pulong kay bright ka. Kanang pagbati ba magunsa man ang imong ka bright niya, wa nimo batian na imong giwali, wa nimo mismo gibuhat na imong giwali, maayo kay ka mo explain na mo emphasize ana, pero wa gani nimo buhatan ang mga gi-emphasize nimo. Mo nang ningon sa Apostol Pablo, kamong mga magwawali, giwalihan ba ninyo inyong kagalingon? Isaway man na niya. Kaya nga naman, sige lagwali, pero what day, buhatan nila ang mga giwali. Sa mga parasyo, mga iskriba, giinan ni Jesus Christ, maayo lang mo manugo. Kung siya buhaton, pero bisan sa kumlingking sa inyong kamot, digid mo mubuhat. O naigingon ni Jesus Christ sa mga parasyo, mga iskriba, mga po na naitabo sa mga Gentiles, karon mo nang magbantay, ha? Nang saan na ito pag-overcome? Kitsa mo itong overcome mo, nasa mo itong overcome? Kitsa mo dahil itong inimi nga overcome mo na ito, mo na sa kabutan nga di kaning kalibutan. By the wisdom of the world, by wisdom knew not God. Mo na hinungdan, pinaagi sa mga kaibalo di sa kalibutan. Wata kaibalo di sa kalibutan, pero dahil ang atong naibawaan diri sa kalibutan lang. Mo na nagsulti si Apostol Pablo about ini, unsa na to pag-overcome ining kalibutan, nga maganit ang kabalo, kaya ang gusto na to ang wisdom lang, wisdom. Which is nga diin kanang wisdom, wala na gamita sa Ginoo, foolishness na sa Ginoo. Wanang di na to gamito ni atong pagka-bright, kundi ang ato agayon, pag-ilas sa Ginoo, ang pagkatinawag. Wana musulti ko, nga walay matter ng pagminyo nimo, kaya ang matter gyud ingon ni Apostol Pablo about sa pagtawag nimo. Magunsa man ang kaminyoon daw niya kanang pagminyo ninyo gubot lang gyapon mo. Wala ang tanan mga nangalagad sa Ginoo, gitawag na sila. Ngadto sa kalinaw nga makabaton gyud kag kalinaw. Nga ang tao gayod kay ang kalinaw mao na ang blessing sa kinabuhi sa tao. Kung ang Ginoo nagpanalangin nimo nga tunay, do na gyud kay peace. Kay kanang peace man gud mao man ang gud ang ato ang safetyness. Muna nga ito ang masipti ta kay there will be a great tribulation. Yung sa una ito pagkalinaw, maglibog pata kung watay kalinaw, moment daw nang aliin kung ikaw anaa sa Ginoo, kinahanglan doon na kay peace. Namatod pa niya sa verse 5 sa 1 Corinthians chapter 2 verse 5, that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God. Aron ka na imong pagtuo nila. Kanang pagtuo ni mo, dili na mo barog, pinaagi sa mga bright nga mga tao. Sabot ba mo na? Kung dili, pinaagi sa gahom sa Ginoo, mo na hinungdan nga din, ayaw mo tuo sa mga bright. Kung na may bright nga nagsulti, tinuod, tuloy na ang pulong. Dili na ang iyang pagka-bright. O, bito na ako, musulti ko tinuod ini. Mo manigingon, mo mani naisulat alangan laktawan tani. Kay kini demonstration ni sa spirit and power nga ang tao gayud dunay gahom. Na unsa man pagkagahom nga ang iyahang mang gahom mo'y gamiton niya nga siya kuno ay bright. Magunsa man mo na nga usahay ang tao dili nila makadawat og gahom nga bilang Kristohanon kay ngano man ang iyang gituhan ang gahom man sa nga diin ang iyahang magbalantay o magwawali is bright man. Mangita atong gitawag og dili bright. Mundili mao kato ang gigamit sa Ginoo mo na Ginoo ni Apostol Pablo kay unsa pa may buhaton sa mga dili bright, magpaka-bright. Ako gumahimo lang gumundang kog wali kay ngano man. Unsa may makuha nako. Ngano man na plano ba kung madaghan mo dili na mo ang plano sa Ginoo nga madaghan ang tao kun dili kay gisulti man gud niya dili gamay ra gyud nakatultol. Di man gani gamay ra na kahimo o walay makahimo kundi maningkamot mo nang paningkamot lang yun. Mao ka na ang gingon niya, aron daw ang pagtuo sa usa ka tawo mubarog dili pinaagi sa mga kaalam sa tawo kundi sa gahom sa Dios. Wala ako musulti ko ninyo nga din ikaw nga Christian o nangalagad sa Ginoo mo nang dili ko moingon atong una okay na lang moingon ko Christians ka pero sa tinuod lang ang Bible nagsulti dili ka Christians. Kaya ang Christian man gud ingon ni Apostol Pablo karnal na.
Mga kalibutano na, bagingan lang good, kaya di palo sila ni Kristo. Mga kalibutano na, pareho na ng mga nag-idol kag artista. Kalibutanon po na, mo na ang giingon ni Apostol Pablo, dili ka Christian kay carnal na, sensual na, kalibutano na, worldly na. Kanang gitawag gayud nga nangalagad ni Pablo sa Ginoo is mga balaang tao na. Spiritual man. Kung di ka spiritual, di ka iya sa Ginoo. Kung di ka balaan, dili ka iya sa Ginoo. Abi kay Christian ka, dili ni about sa Christian. Kung dili, usao man yung pag-overcome. O bitan na kung wala ang Ginoo, dili kita ka-overcome ini mga butang sa kalibutan. O nga, labi na kung wata kay balo. Mo na iyang giingon din kanang ang pagwali daw ni Apostol Pablo dili ni enticing. Anong gitawag sa dictionary kanang enticing? Arousing strong attraction or interest. Wala siya nagwali kay nganuman interesado siya ining pagwali. Kay mga tao interesado muwali kay nganuman doon naman do'y makuha ang pagwali. Laliman ka ng 10% ka ng tithes. Muna mga pastor karon dato, munang gitawag sila. Ang iya ha, dili ni enticing kaigmat, dili ni ka-bright sa tao nga muwali. Kanang gitawag enticing, kanang arousing strong, kanang gusto gyud muwali kay ngano man. Doon naman ko'y interest. Ako kung mahimo din ako muwali. Pero nganong gusto ko muwali kay maluoy mo sa inyong kagalingon. Kaya ang Ginoo nag-andam og panimalos, kapungot og punishment. Silot. Sa tinuod lang, ang Ginoo nag-andam og silot dito sa impyerno. Maya na ng silot, kumuundang ka, ang gingon sa Biblia, i-torture ka day and night. Saan naman nato na, di nato tuwawa na. Nag-andam siya kapungot, 7 ka panaksan. Nahibaw naman mo. Manimalos yan, atong mga tao nga baliwala lang niya ang pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga ang gusto sa Ginoo nga din ang tao gayud makabaton og wisdom. Anang wisdom dili ingon nga nag-demonstrate na about anang kalibutanon nga wisdom kundi di kanang spiritual and the power of God. Mo na kung ikaw Kristohanon do na gyud kay gahom. Unsa man ang gahom? Sa tinuod lang kanang abi nimo ang ato adiri sa kalibutan kung imong basahon ingon ni Apostol Pablo, i-deliver ta niya sa kahadlok sa kamatayon. Mahadlok man ta mamatay. Masuko ganing sultiyag daotan kay masakitan siya. Masuko man gani nga pakuratan, pakuyawan. Mao man ang tao mahadlok sa kamatayon, pero patik-atik lang na sila nga di sila mahadlok sa kamatayon. Sa tinuod lang ang ato agyong kalaban mo ng kamatayon mo nang gianhin ni Kristo dirito compound kanang nga maka-overcome ta ang fear of death. Kay ngano man once nga mamatay ka, mao bitaw nang giingon nga wala na kay gitawag og mo nang ingon pa ni Solomon nga as ni Solomon, grave cannot poop. Kanang dili na siya makalaong sa pulong sa Ginoo. Kung sa o man nato anak. Kaya nga naman, wala namang kalahutay. Mabita na iyang gingon. But in the power of God, sa 1 Corinthians chapter 4 verse 20, the kingdom of God is not in word, but in power. Mo na kining kingdom sa Ginoo, mo man ato pagpangalaga is like a kingdom, a spiritual kingdom. Dili lang ni kay wali-wali, power ni mo na inungdan nga ayaw mo kaadlok. Bisan pag unsa ng klaseng vaccine, sa unsa pa ng klaseng virus, makuan pa na COVID-19, COVID-20, COVID-21, 22. Naa na tay power sa Ginoo. Anang power sa Ginoo mao kana ang krus nga kita gilukat sa kamatayon nga dili na ta mamatay. Ni manggani ang Isaiah nagpropesy na daan nga walay hinagiban nga gigbuhat para lang nimo. Mo bitaw na ang iyang giingon dito sa ingon ni David sa Psalms 91, bisan pag maglibot ng atong kaaway dili kita mapukan kundi makakita lang ta sila nga mapukan nga panimaslan sila sa Ginoo. Mao na ang ato ang mahimo gayud diha sa tubangan sa Ginoo kay ang Ginoo mao na nagdumala ito. Mao kana ang gitawag og power. Faith with power. The kingdom of God is not in word but in power. Do nagigahom sa 1 Peter chapter 1 verse 5. Nga matod pa ni Peter, who are kept by the power of God
through faith unto salvation ready to be revealed in the last time. Sa tinuod lang katong gibantayan sa gahom, pinaagi sa iyang pagtuo. Ngadto ka sa salvation nga i-reveal na sa ulahay mga panahon. Mao bitaw na nga ang Kristohanon nga nagtuo gibantayan ang gahom. Na walay madaot nimo, walay maunsa ninyo. Wanang giingon sa Ginoo, walay kanang kasakitan, kapaitan, mga balatian, mao bitaw na nga wa pa mo ka-observe nga glory to God sa inyong pagpangalagad, wala mo na admit. Mao bitaw na nga ang Ginoo gayon tinuod. Mo na ang gahom nato kanang atong pagtuo dunay gahom kung mutuo ta. Mo nang the power of God through faith. In 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 and 5 nga matod pa niya, for our gospel come not unto you in word only, but also in power and in the Holy Ghost, and in much assurance, as ye know what manner of men we are among you for your sake. Ingon pa ni Apostol Pablo. Ingon nga kamo gayud nasayod kung sa aming klaseng mga tao. Kanang gospel nga among gidala, dili lang word only, kundi power ngadto sa Holy Ghost. Much assurance, may kasiguruhan yung kakinipulong sa Ginoo sa tinuod na. O bitaw nang imuon natong takos ang atong pag-anhid dinhi. Kaya ingon pa ni Apostol Pablo mo na hinungdan kamo nga luya, nga sakit, nga matay kay dili man mo takos. O bitaw na importante nga din kita adunay knowledge sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo not only